Mga tinugyanan sa kamatuoran. Salmo Kapitulo 66, versikulo 16. Umari og patalinghog, nga tanan kamo nga nangahadlok sa Dios, og igapahayag ko kaninyo ang gibuhat niya alang sa akong kalag. Bisan asa adunay kinabuhi, adunay pagdugang ug pagtubo. Sa gingharian sa Dios adunay kanunay nga pagbayloay, pagkuha ug paghatag, pagdawat ug pagbalik ngadto sa Ginoo sa iyaha. Ang Dios nagabuhat uban sa matag tinuod nga magtotoo, ug ang kahayag ug mga panalangin nga nadawat gihatag pag-usab diha sa buhat nga gibuhat sa magtotoo. Sa ingon ang kapasidad sa pagdawat nadugangan. Sa paghatag sa usa ka langitnong mga gasa, naghimo siya og luna alang sa presko nga mga sulog sa grasya ug kamatuoran nga modagayday ngadto sa kalag gikan sa buhing tuboran. Mas dakong kahayag, dugang kahibalo ug panalangin, iyaha. Niini nga buhat nga gitugyan sa matag miyembro sa simbahan, mao ang kinabuhi ug pagtubo sa simbahan. Siya kansang kinabuhi naglangkob sa kanunay nga pagdawat ug wala nagahatag sa dili madugay mawad-an sa panalangin. Kun ang kamatuoran dili modagayday gikan kaniya ngadto sa uban, mawad-an siya sa iyang kapasidad sa pagdawat. Kita kinahanglan gayud nga mohatag sa mga butang sa langit kun kita nagtinguha og lab-as nga mga panalangin. Samtang ang kahibalo sa kamatuoran gihatag, kini motubo. Ang tanan nga modawat sa mensahe sa Ebanghelyo ngadto sa kasing-kasing, mangandoy sa pagmantala niini. Ang gugma ni Kristo nga gikan sa langit, kinahanglan nga makita. Kadtong nagsulob moasoy sa ilang kasinatian, magsubay sa mataglakang sa paggiya sa balaang espiritu. Ang ilang kagutom ug kauhaw sa kahibalo sa Dios ug kang Hesukristo nga iyang gipadala, ang mga resulta sa ilang pagsusi sa kasulatan, mga pag-ampo, pag-antos sa ilang kalag, ug ang mga pulong ni Kristo ngadto kanila, ang imong mga sala gipasaylo na kanimo. Dili natural alang ni bisan kinsa nga magtago niining mga butanga, ug kadtong napuno sa gugma ni Kristo dili mobuhat sa ingon. Sama sa gihimo sa Ginoo kanila nga mga depositaryo sa sagradong kamatuoran, mao ang ilang tinguha nga ang uban makadawat sa samang panalangin. Og sa ilang pagpahibalo sa kadagaya sa bahandi sa grasya sa Dios, mudaghan pa ang grasya ni Kristo nga igahatag kanila. Sila makabaton sa kasing-kasing sa usa ka gamay nga bata sa iyang kayano ug walay pagduha-duha nga pagkamasinugtanon. Ang ilang mga kalag magaginhawa sa pagkabalaan ug mudaghan pa ang mga bahandi sa kamatuoran ug grasya nga igapadayag kanila aron ihatag sa kalibutan.